Okay, na naputay tubagon karon nga pamahayag sa usa ka depensor sa Iglesia ni Cristo ni Felix Panalo. Okay, iyan ning tubag sa ako pong video nga tubag po nako sa una niyang video. Okay, atong paminaw no si Latigo Umandam, no, depensor sa Iglesia ni Cristo. Okay, good morning. Magandang umaga po sa lahat ng ating mga mahal na mga viewers, mga followers, no, dito po sa Facebook. Maraming salamat po sa inyong lagi pong panonood at shout out na rin sa lahat. Lahat na po, no, lalo na sa mga followers po natin. Kadalasan at karamihan po sa mga followers natin ay mga kapatid sa Iglesia ni Cristo. At marami pong mga nagre-react dito sa comment section na hindi po natin kapatid sa Iglesia ni Cristo. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. No, magkaiba man ang ating paniniwala pero hindi po tayo magkalaban personal. No? Ngayon po mayroon kaming lilinawin at bigyan natin ng reaction itong napanood nating video reaction din ng isa po sa ating mga kaibigan na mga depensor Katoliko na si Silbert Adriatico Dunduyano na isang CFD po. Ito po ang kanyang pahayag at amin pong isa-isahin ang pagsagot at bigyan natin ng reaksyon. Batay lang po ito sa ating mga nalalaman. Wala pong kinalaman dito ang Iglesia ni Cristo sa kabuuan sapagkat hindi. Okay, di pa na ako ipadayon ng iyang video na paminaw naman ako ni mubura ng iyang video mga 10 minutes. Okay, sa gipahayag niya na dunggan ninyo nga isa-isahon kuno niyag tubag pero actually wala gyud niya matubag tanan. Okay, naaray usa ug mao ni ato pong tubagon karon ang iyang tubag sa usa nako ka argument nga iyang gitubag ako tung tubagon pero katong mga pamahayag nako taas man to akong video wa gyud niya matubag tanan. Okay, now siguro kay mugbo raman po diyang video, no, ato lang pong sabton. Kay kung taas po ang iyang video siguro matubag niya tanan. Pero kay mubo raman iyang video so ato lang sa respetuhan, no. Ang iyang gitubag atong video nako sa miagi usa lang ka punto, usa ka bersikulo kung wa ko masayop sa paghinumdum aning pag-reply nako aning video. Ato sang paminaw ning iyang kining video. Hindi po tayo inuutusan. Ito po ay batay lang po ng sarili po nating mga natutunan sa pakikinig po sa aral ng Iglesia ni Cristo. Panuorin muna natin at pakinggan ang kanyang sinasabi. Kining iyang hisgutan karon nga akong i-play may labot ni sa ilang doktrina nga dili Dios si Cristo. Sa di pa na ako i-play, matag sa akong background ninyo. Akong namatikdan aning akong higala, no? Na siya mga strategy kung saan pag evade o kanabang iwas ba, no, sa mga argumento sa CFD. Okay, bigyan muna natin ng reaction yung komentaryo niya, yung strategy daw natin ay umiwas tayo sa mga argumento ng mga depensor Katoliko. Wala po tayong iniiwasan mga mahal naming kaibigan. Kung alam natin, sasagutin natin. Pero kung hindi natin alam, ay tapatan at sasabihin natin na hindi namin sagutin yan dahil hindi namin alam. No? Ganun. Okay, sa di pa nato ipadayon ato manggong gipamahayag sa miagi natong video nga mo iwas o mo obey sila sa mga argumento sa CFD sa mga bersikulo sa Biblia nga klaro kaayo nga gitudlo gyud sa Biblia nga Dios si Cristo pero iyang gi-deny dili kuno sila mo iwas. Okay, pasalamat ang iyan ang gitubag nga punto, na. Okay, so kung tinuod ni succeed ko, ni lampos ko sa akong tumong ako tong gipamahayag para mapugos gyud siya o sila sa pagtuki. Mas may manggunang mga tudling gyud sa Biblia kay mo po na ilang baruganan yun, no, nga Bible alone, sola scriptura. So dapat mag-discuss ta ibase nato sa ilang gitudlo nga
Biblia ra gyud kay mo man na ilang pagtulunan. Hinoon ang Katoliko wala man magtudlo og Bible alone, kay sa pagtuong Katoliko kung wala sa Biblia na sa tradisyon nga wa na masulat og naapod sa magisterium. Tulo man ang basehanan sa Katoliko, Bible, tradition og magisterium, official teaching sa mga magtutudlo. Okay. Now, di lang sa nato isgutan ng tulo ka pillars, okay, basihanan. Kay sa Protestante nga gisunod po sa Iglesia ni Cristo, Bible ra gyud ang ilang authority. So diha lang sila mga kap, pero nahibulong lang kita kay nganong mo gawa sila. Okay. Na mo nang maingon ta mo evade na kung tinuod tong iyang gipamahayag nga dili sila mo evade na pasalamat ta kay mo na atong gusto nga mo tukik gyud ta sa mga bersikulo nga so sundo niya ang mga bersikulo nga gigamit sa Katoliko o CFD para kamong mga viewers aning among tubag-tubag makit-an gyud ninyo kinsa gyud nagsultis tinuod, kinsa gyud baruganan nga biblikal gyud. Okay. Now ato ning ipadayon ning iyang kining video. Kami, no, ganyan sila tigo. Hindi kami sumasagot kahit hindi nababasa yung aklat, pilit na sumasagot kaya nagkakontrahan. Gaya ng mga depensor Katoliko. Pero tuloy muna natin ang kanyang sinasabi. Ito po. So, daghan man kong mga bersikulo sa Biblia nga nagpamatuod nga si Kristo Dios nga nagpakatao. Marami daw mga talata sa Biblia, sabi ni Silbert Dunduyano, na nagpapatunay daw na si Kristo daw ay Diyos na nagkatawang tao. Diyos kuno nga nagpakatao. Daghan kuno na nga bersikulo. Kanya kung tanawon daw nato be, ilataghan niya. Asa man ang gingon niya nga daghan. No, kay mingon ra ba siya nga iniwasan daw natin yung argumento ng mga depensor Katoliko. Okay, sa di pa nato ipadayon og play atong tubagon na diretso to. Asa kuno ng mga bersikulo. Now, sa dili pa niya hisgutan tong bersikulo nga akong gi-quote nga iya gali itong gibasa sa miagi nga wala niya tanduga. Pasalamat ta kay gitandog na niya aning video ha, no? Inyo ra nang madungog karon sa pagpadayon nato sa video. Now hisgutan sa nako kanang ingon niya nga asa na mga bersikulo ha. Now kung mag-ingon gali tag Dios og tao si Kristo, so naay mga bersikulo nga nagsaysay nga Dios si Kristo og sanglit nagpakatao man po siya. Una nga bisan pagalig dili ko mukutlo og mga bersikulo, maklaro na nato. Okay, na may mabasa gyud nga tao si Kristo kay nagpakatao man na po Dios. Sama for example sa Isaias 9:6, no? Klaro man na diha nga ang si Kristo diha nga gisgutan nga sa bata pa gani gitawag na siya Dios nga gamhanan. Pero kahibalutan nga ilang lainon og interpret na nga bersikulo. Pero sige lang kay mo man gyud na ila mo iskapo man gyud sila, mo evade man gyud sila sa tama gyud nga interpretation nga sila ra manggali ga interpret og ingon ana, no? Bisag klaro kayo himuon yun nilang dili klaro. Okay, gusto sila mo iskapo gyud sa insakto nga interpretation. Dayon lain pa sa Genesis 1:26, Genesis 1:26, nagingon ang Dios diha nga buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. So ang Dios nagpasabot nga na siya kauban nga nagpasabot nga dili lang di ay usa ang persona sa Dios. Kay ang iyang gigamit nga termino pag ingon niya nga buhaton nato ang tao sama sa atong dagway, so plural, no? So parehas niya nga Dios kay magbubuhat man. Now atong tubagundaan kung moingon sila og anghel kuno ang kauban sa Dios sa paglalang sa kalibutan. Dili na tinuod tungod kay ang mga anghel dili creator, dili magbubuhat. Ipasabot sa Dios Amahan diya sa Genesis 1:26 nga ang iyang kauban parehas niya creator o magbubuhat. Okay, sa ato pa Dios. Okay, so nagpasabot tay ang Dios diha nga dili usa lang ang persona. Okay, so kinsa man ang kauban diha sa Dios Amahan, no? Nga giklaro gyud sa Biblia litra por litra. Na sa
Juan Kapitulo 1, versikulo 1. Basahan ninyo ang Juan 1, versikulo 1 nga gihisgutan nga na diha ang Dios nga gitumbok gipasabot ang amahan, then naapod ang pulong o berbo. Kanang berbo diha dili na berbo nga kanang mugawa sa baba, nga dili personal. Okay, klaro nga person nang naa kanang pulong diha, no, berbo nga giingon Dios. Una na maklaro na Dios unya nganong masiguro nato nga dili na ang Dios amahan, kanang Dios diha nga pulong, tungod kay gihisgutan naman daan nga naa diha ang Dios amahan. Day na si kauban nga berbo, pulong. Okay, so unya nganong maklaro nato nga si Kristo na, kung mubasa ta sa bersikulo 14, kung ilahos na to na pagbasa sa bersikulo 14, ang pulong kuno nga Dios nagpakatao o nahimong tao, depende sa hubad. So naay mabasa nga naday Dios nga nagpakatao. Sa ato pa Dios og tao. Usap pa na. Dayon katong niingon kog daghan nga mga bersikulo, actually ang interpretation na tungod kay Dios man siya nga nagpakatao. Na may mga bersikulo gud nga daghan kayo nga bisan sila kahibalo gani nga si gasaysay nga si Kristo tao. So mao to akong gipasabot, not literally nga litra por litra gyud nga Dios ug tao, Dios ug tao, Dios ug tao, mura na pud galitan niya. Okay, nga ko lang gipasabot nga kung naay mabasa maklaro nga Dios si Kristo, then napoy mabasa nga tao si Kristo, ug unsa pa ng mga bersikulo dihang tao. So mo na akong gitumbok ba nga tao pud si Kristo. So di na kinahanglan pag yun nga tagsa-tagsaon nga ilitaniya nato na inap na gali bisag usa ka bersikulo, bisag kana lang Juan 1:1, 14. Then dili sila ka arguean nag wala pa. Wala pa kuno mabatog katumanan. Nga naman tungod kay kung basahon na to ang Juan 8:58, before Abraham na ang person ni Jesus Christ, dili pa hinaon tao atong higayuna before Abraham. So existido na si Kristo, so wala pa siya nagpakatao, pero unsa man nga kahimtang niya nga existido, o so wala pa siya nagpakatao, so giklaro na diya sa Juan 1:1 Dios. Di ba? Basahan ninyo ang Juan 1:1, no? Pero kahibalo ko nga lubago nila ang interpretation ana kanang Juan 1:1, parehas sa ilang paglubag sa Isaias 9:6. Parehas pod anang Juan 1:18, lain po ning teksto dai tuod, no? Juan 1:18, monogenes theos, ako nilang idiretso kay kahibalo na sila ana, no? Kay ang ilang tubag dayon ana, ako lang mong inundaan, ingnon na nila nga sayop na nga translation, no? Bisag walay committee sa mga scholar nga gaingon nga sayop na nga translation. Ang ilang gamiton ana nga hubad, mugamit gyapon sila Greek, pero katong monogenes hueos nga giingon nga anak sa Dios, okay gihapon na. Pero katong monogenes theos nga Griego mo to'y mas karaan to atong monogenes hueos. So sakto gihapon to, pero kung sila mo'y pangutan-on sayop na nga hubad, so magbuot-buot lang yun sila ilaw, bisag wala sila authority to do it. Okay, so naara ninyo kung mutuo mo sa ilang mga interpretation, paglubag sa mga interpretation nga ilag yung lahion, pero maing laki gud sila anak kay daghan man pud silang napatuo. So munang natuman ang giingon sa Biblia nga massive deception. Okay, so atong ipadayon ning iyang ako sa daing sumpayan kay iya mang gisigutan kung unsa kay mga bersikulo. Napa ang Hebrehanon 1:8 nga ang Dios amahan mismo na mahayag nga ang iyang anak Dios. Kung kahibalo na pud ta giunsa na nila pag tubag, pero di sana ko isigutan kay musamot ka taas ni akong video kay kini taas na gali ni. Okay, unya na kung tukion na po nila ng Hebrehanon 1:8, no? Ilan na pong inon nga sayop na nga hubad, then mangita sila hubad nga dili ipaklaro nga Dios ang anak. Sige lang, ato ra pong tubagon o kung saon na po na nila pagtubag. Although kay balon ako, pero siya man akong katubag-tubag karon, munang atangan po nako kung hisgutan na niya. Okay,
Now, bisag kana lang sa siguro para mapadayon na to kay mo nireklamo na ba siya action no nga taas ko no kay itong video. Okay, dili mo good may parihas og kana bang sistema sa pagpasabot. Ako nganong tag-as kay kog video tungod kay ako yung ipasabot ninyo kung mahimo gani tanang anggulo kay ang importante gud nga masabtan yun ninyo pag-ayo no kaysa magputlo-kutlo lang tag mga pipila ka punto nga dili na to ma-discuss ang mga anggulo niya no para nga wala gyud lutsanan sila. Okay, now atong ipadayon sa iyang video. Marami daw silang mga talata na pinagbabatayan na Diyos daw si Kristo na nagkatawang tao. Saan nga? Saan? Gani, kining iyang video ron sa di pa na ko i-play, laamang ko gipahayag nga iyang ikomentaryohan, iyang mangganing gipakita, no? Nasa screen kung inyong mabasa na, no? Naa siya, wapa na ko ma-play, naglingkod siya, gamask siya dayon sa kilid na... Nako, ang tagal-tagal, ang haba-haba ng paliwanag. Alam nyo mga mahal naming mga viewers, mga kaibigan po namin, estilo. Okay, sa di pa na ito ipadayon, no, komentaryo siya nga taas ko, no, haba-haba. Okay, ako na nang giingon ninyo. Okay, now, iya kong i-discourage, murabag kuhaan ko niya right, no, katungod nga mo plastar sa akong estilo sa pagpasabot, no, para nga gusto niyang dili ninyo gyud madungog ang kana bang detalye nato nga pagpasabot, no. Bisan gani sa eskwelahan ang teacher kung naay mga subject ana nga kuan labi na kung complicated kaayo kinahanglan gyud nga mo discuss mo pasabot og ayo ang teacher. So mataas man nagbubo, importante na siya mataas og mamubo, no, kay dapat man gyud masabtan, no, labi na kay kining pagka Dios ni Kristo bisag klaro kaayo lubagon gyud, no, natuman ng giingon des Biblia nga naagyoy magtuis unya dili ra ba basta-basta na magtuis kay mura pog katuhuan mo bitaw ni daghan sila kay naapoy nito, no, pero katong wala pud mag tuki og ayo ba, no, nga kanang og naay mamahayag mo tuo lang dayon bisag dili madungog ang lain nga side, no. Okay, mo tuo lang din diretso bisag wa pa ka dungog sa lain pud nga side. Okay, so mao na, no, nga ato manggong i-discuss og maayo, mao na nga mataas gyud ang atong video kay di ko mo kontento kung kana bang taphaw lang o dili maklaro ninyo ang atong stand, no? Parang ligon siya o nga ayuhon yun na to pasabot. Okay, ato sang ipadayon ni iyang video nila yon. Yan po ang tinatawag nilang diversionary tactic, no, ililigaw ang mga tao paikot-ikutin sa ang haba-haba ng mga sinasabi. Okay, natanawa dili siya og tinaas, no, kay mugbo raman po iyang mahimo good. Okay, dili siya tinaas, no, kay hadlok sila nga kung maayo na to pag-discuss, masaysay na to ang nagkadaiyang anggulo, makasabot o niya mong mga viewers, mubiya mo, di ba? Mo nang i-discourage taniya o kamong naminaw, dili niya gusto nga maminaw mo sa tinaas na tong explanation kay siguro hadlok sila nga makasabot mo. Okay, now daghan gay kung na testimonyo anak, no, nga kadtong mulahutay gyud paminaw o kanang mustuki gyud og ayo, no, muhatag gyud og panahon mabalik lagi sa Katoliko kini god sila god dili gyud kayo mo ukit-ukit ba gyud og ayo gyud sa kinibang mga bersikulos Biblia kay gusto nila dadon ta nila sa ilang private interpretation mo na nga kung madala mo nang madala gyud mo muna kamong mga Iglesia ni Kristo nga nagtan-aw ani nga video ron, ako mong i-challenge pagbasa ko ng Biblia. Hinahinay lang bisag kuan lang mga 15 to 20 minutes a day. Basahan ninyo. Okay. Tanawa, di ba, makasigurado ko
makita ninyo gunsay sayop sa interpretation sa mga ministro sa INC. Mo man akong gihimo god. Okay, nakita na ko. So kamugong mga miyembro god, wala mo magpasa nga kamura inyong kaugalingon. Magsalig lang mo nga inyong ministro may mohungit ninyo. Wa mo kahibalo nga gisagulan og interpretation nga wala dito sa Biblia, no? Need mo tuo lang din mo. Tagaan mo na kog sample, no? Sample sa kanang pagtuo ninyo nga dili Dios si Kristo. Okay ni kining tapika. Kung mubasa mong Biblia, wa gid may mabasa ana kanang dili Dios si Kristo. Asa na mabasa? Sa Pasugo Magazine lang. Nganong dili man na mabasa sa Biblia? Kay dili man gyud na pagtulunan sa Biblia ng dili Dios si Kristo. Okay. Mao nang Pasugo Magazine ang ilang ipabasa ninyo, kay naaman diha ang ilang interpretation nga dili Dios si Kristo. So mo na di mo kabantayan na mo nang madala gyud mo. Okay. Kanang pagtulunan nga si Felix Manalo anghel. Sugo sa Dios. Wala man na sa Biblia. Okay, dapat naanas Biblia kay Bible alone good sila. Di ba? Now, kung Katoliko magtudlo kung wala sa Biblia, okay ra kay dili man pagtuong Katoliko ang Bible alone. Wa man magtudlo ang Katoliko nga Bible lang. Ang Katoliko Bible, kung wala sa Bible nasa tradisyon, kung wala po sa tradisyon, okay, nasa magisterium nga official teaching nga tungod sa gigiyahan sa espiritu ang matuod nga iglesia. Munang kung wa giklaro sa Biblia, wa giklaro sa tradisyon, okay na sa teaching authority. Nga mao pud gani mo inay authority pagpanudlo anang nasa Biblia o kanang sa tradisyon. Inseparable man guna, di sa ta maghisgutan na. Ako lang nang gisgutan gamay para makuha ninyo ang kinibang background. So mao na atong ipadayon ning iyang kining video. Sabi niya mayroon daw mga talata, marami daw talata sa Biblia na nagpapatunay di umano na si Kristo daw ay Diyos na nagkatawang tao. Hindi, diretsuhin mo na. Ang dami, pinapakilala pa niya ako sa kanyang mga Okay, sige, tukian na karon no? Aron makita ninyo ron mga listener. Yan ang tukion karon. Ako man ang gi-quote, salamat nga iyang gibasa. Pero gilubag ang interpretation. No? Kita nawag yun sa niya paglubag ang interpretation sa Juan 1:14. Bisag klaro kayo sa Juan 1:14 nga si Kristo nga mautong gipasabot nga pulong o berbo. Then sa bersikulo 14, nagpakatao o nahimong tao. Nya giklaro pagid gibasa pag yun niya ng katong berbo nga Dios. Dios. Unya nagkatawang tao o nahimong tao. Di klaro kayo, litra por litra nga naa di Dios nga nagpakatao. Kinsa man tong Dios nga nagpakatao? Di si Kristo alang-alang og amahan, nga amahan wa man nagpakatao. Pero iya pag yung lubago na, murag wala-walaon mo niya, nga ihulog niya nga dili gyud na mao. So klaro kayong tahasan kayong supak ginang bisag klaro kayo, no? Sa Biblia. Anya atong paminaw niya giyon sa niya pag lubag ning gipadayag diri sa teksto sa Biblia. Viewers, sa bagay, maraming salamat naman ay pinakilala mo ako sa inyong viewers, pero hindi na, no need na kailangan pa ninyo akong ipakilala. Diretso na doon sa punto. Pakinggan natin, baka sa susunod nating mapapakinggan sa kanya ay kanya nang ilalatag ang kanyang mga pinagbabatayan. Baka kwento pa rin. Okay, gilatag na nako katong teksto gani nga katong nasa right side katong unang video nimo akong gipakita man to. O naa dito katong Juan 1:14. Nga sa sinugdan diha na nga amahan gipasabot nga Dios day naapod ang pulong kauban sa Dios amahan isa man ang pulong o berbo na sa bersikulo 14 nagpakatao. Timan nga kanang pulong diha sa Juan 1:1 Dios na dili na mao ang amahan kay lahi man tong amahan iya man ang kauban ng gipasabot diha kanang berbo o pulong dili na pulong nga kanang nigawa sa baba. Okay, pulong na nga personal mo manggali gi-capitalize
No? Okay. Then sa bersikulo 14, nagpakatao. So, naaday Dios nga nagpakatao, kinsa man na si Kristo. So, klaro kayo. Gawas og dili gyud mo sabot. Di ba? Oh. Klaro man na. So, atong ipadayon ning iyang video mga igsoon. Ito, panoorin natin. Diha iyang gipakita ang akong komento nga maoy iyang gibasihan sa kining pagkomento niya sa akong gipahayag. Okay. Now, wa manggali niya tukian ang bersikulo nga akong gikutlo diha. Kay kanang bersikulo nga akong gikutlo diha, pamatuod na nga Dios si Kristo. Okay, mga kaibigan po namin. Doon po sa video na kanyang tinalakay, yung video natin nung nakaraan, yun po ay mayroon tayong tinalakay tungkol po sa aklat nila na umaamin mismo na hindi iniisip ng mga alagad na si Kristo ay Diyos. Aklat po nila, yun po ang tinalakay natin na kung saan nagkakontrahan ang mga dipensor katoliko sa kanilang paliwanag doon. Doctrinal yan ha, hindi personal na paliwanag, kundi doctrinal issue. Yun po ang tinalakay natin. So ang kanyang hinanakit ngayon, mayroon pala siya. Okay, sa di pa nato na ipadayon, katong giingon niya nga mga alagad ingon sa Biblia nga wala magtuo nga Dios si Kristo. Actually, wa man gyud tay mabasa na nga ang mga apostol wala magtuo nga Dios si Kristo. Ang iyang gibasihan ana katong libro sa to pagawas na sa Biblia at iyatong gigamit nga basihan tungod kay Katoliko may writer ato. Wala man pud giklaro dito sa writer kinsa tong alagad. Oh, ibutang na to nga alagad ni Kristo. Kinsa man. Oh, kinsa man. So, speculation to sa writer kung wala siya mahatag nga kana bang kana yung ebidensya sa Biblia o kung naamang galing siya inahibawan nga wala sa Biblia mo to nga pwede na tong sakya na ni amin ko pero wala tay mahatag sa Biblia kay wala man gyud po. Okay. Now, kay gusto niya ba nga ipagawas na niya sa Biblia, no? Base atong libro. Okay. Nga ako naman gayong giingon dito sa video na ako sa miagi, ingon ko nga sayra lagi ang konteksto ana kay ang akong response god ato speculation raman dili man objective tungod kay wa man ko kabasa sa maong libro. Okay. Kung naa siya anang libro ha, ako na pong usbon to akong giingon nimo latigo umandam kung naa ka anang libro ha pabasaha ko aron kung mahuman na kong basa, ako kang tubagon ng objective. Okay. So, bisan pagalig, speculation ra, dili yung kakakita yung bersikulo sa Biblia. Kaya wala mang yun, no? Kung sakyan na to, itong referensya nga imong gibasa nga na mga alagad si Kristo nga wala magtuo nga Diyos siya. Okay. Wala na yung bersikulo sa Biblia, no? Ato lang nang gisakyan, no? Ni amin ko ana kay posible man pod wa lang siguro masulat mo lang dili giputa ka padayag kung kinsa bisag ikaw dili gali ka kapadayag ana, no? Gani naanon tay mabasa nga si Juan nagsaysay nga Dios si Kristo, si Pablo, no? Pagka na si Pedro iyang implied lang ni Pedro katong Juan 21:15-17 nga si Kristo kuno o si Kristo kuno nasayod sa tanan. Unsa man ang kinaiya ni Kristo nga nasayod sa tanan, di ba Dios? Kay ang kinaiya ni Kristo sa pagkatao nga mo iyang gipadayag, moingon man gid siya nga wa siya kahibalo, no? Sa katong end time nga ipangutana, no, ug kanus ato. Yun siya, wa siya kahibalo. So, referring to sa iyang kinaiya sa pagkatao. Pero sa iyang kinaiya sa pagka-Diyos, na mao nang gipasabot ni Pedro sa Juan 21:15-17 nga si Kristo nasayod sa tanan. Okay. Nasayod sa tanan. Unsa man nang nasayod sa tanan, di ba Diyos? So, gi-implied ni Pedro nga Diyos si Kristo. Kaya kung dili pa Diyos si Kristo, dili ito ipamulong ni Pedro. Unya kung nasayo po si Pedro ato, koreksyonan po siyang Kristo. Sama atong katong nakita siya nga nagtuotong mga tao na nakita ko multo ba. Dili man multo si Kristo. Kaya nabanhaw gito, di ba? O gikoreksyonan ni Kristo, di ba? Yang espiritu walay nun og bukog. Ako naa. Gani inyo nang gigamit po, di ba? Nga moingon mo nga dili Dios si Kristo kanay unod og bukog. Repairing na siyang pagkatao.
no? Na siya unod og bukog kay nagpakatao man. Pero wala siyang maingon nga dili sa Dios. Kadtong nakita nga dunay unod og bukog niya, ang iya man tong pagkatao. Dios gud nga nagpakatao. Meaning, yung galig Dios espiritu. Nagpakatao, so naa na siya makita nga unod og bukog. So, klaro na. Okay. So, mao na no atong ipadayon sa iyang video no mga igsoon. Ang inilatag na verse sa Biblia na nagpapatunay daw na si Kristo ay Diyos na nagkatawang tao o Diyos, yung talata na inalatag niya. Pero hindi mo na natin tinalakay yung talata na inilatag niya kasi po ang binibigyan natin doon ng diin yung aklat nila mismo. Kasi kung titingnan natin, inconsistent kung gagamit ka ng talata samantalang sinasabi po ng inyong pari na hindi iniisip ng mga apostol no, ng mga alagad na si Kristo ay Diyos, tapos gagamit ka ng talata. O hindi, titingnan natin kung mababasa ba natin dito na si Kristo ay Diyos nga. Okay, tanaw itong iyang gipamahayag. Inconsistent ko no kung mugamit ang talata nga naingon ko nung pare nga wala ko no gihuna-huna o giisip nga si Kristo ay Diyos. Speculation na to niya, iya na itong interpretation. Okay. Wala man na ebidensya ana sa Biblia nga naay apostol si Kristo nga nagtudlo nga dili Dios si Kristo. No? So katong writer no mag-speculate lang ko kay wala ko kabasa sa mong libro, no? So og kinsa to dapat atong masahiran. Dili man po kakahatag og kinsa tong mga apostola. Di ba? So mangapkap lang yung ka nga katong pahayag sa maong writer nga wa manggali kay ebidensya na sa Biblia. Mo nang pangutan atong writer. Kay ako di ko katubag kay wa man ko kabasa sa tibuok yun atong libro. Yung nganong may inconsistent man. Nga na may mabasa sa Biblia o niya imong saligantong pamulong og writer sa magsusulat nga wa manggali ebidensya sa Biblia. O tingali naa sa wala na masulat. Munang ni-amin ko kay posible mo po nga wa na masulat. Anong may yung tagwa masulat tungod kay wa may ebidensya nga naay apostol si Kristo nga nagtudlo nga dili siya Dios. Kamo raman mga iglesia ni Kristo Manalo nagtudlo ana, di ba? So mao na dili na siya inconsistent, no? Kay man yung mga tudling sa Biblia gani sige atong ako na ipakita ron mga viewers, no? Giyon sa niya paglubag ang Juan 1:1 gisulayan niya pag interpret nga lahi nga klase sa interpretation maka ako gali og ako yung i-feel makalimbawot sa balibo kay ang mga tao nga makadungog unya di kahibalo unsaong pagtubag madala gyud nila madisiba, no? Natuman yun ang tagna des Biblia gipasabot nga massive deception. Okay, nya ilagali ng balihon nga ang Katoliko kuno may nang limbong. Okay, sa bagay na sa Isaiah 5:20 nga balihon, no? Balihon na mo baliwa, no? Nga ang insakto himong sayop, ang sayop himong insakto, no? Ang Katoliko kay moy original nga gisuglan ni Kristo, buti pasabot nagtudlo og insakto kay Holy Spirit gud moy ga-guide sa matuod nga iglesia. Nya ingno nilag sayop, no? Kung but na hunaon blasphemy man na kay niadtong Pentecostes na bubo sa iglesia ang Holy Spirit, but pasabot na anay Holy Spirit ang iglesia, but pasabot nga dili ni masayop og tudlo sa mga official teaching kay Holy Spirit gyud ang nag-guide. Kung moingon kag nasayop sa official teaching ang iglesia ang gisugdan ni Kristo, sa ato pa day ang Espiritu Santo nasayop, di ba? Kay kanang Holy Spirit mo guide man na siya sa teaching faculty sa iglesia. Paras gud ng Biblia bisag mga tao ra nga mga masalay pun makasasala nagsulat ana pero nganong moingon man ta nga infallible o dili masayop ng mensahe diya tungod sa Holy Spirit nga ga-guide. So mausab na ang iglesia, nga sa official teaching sa iglesia nga gisugdan ni Kristo dili na siya masayop kay Holy Spirit man ang ga-guide.
Muna kung moingon mo nasayop sa official teaching ang iglesia nga gisugdan ni Kristo, munang moingon mo na total apostasy, sa to pa nasayop ang Holy Spirit o giya sa simbahan. Sa to pa mawad-an og saysay, dili di ay tinuod katong giingon ni Apostol Pablo sa 1 Timoteo 3:15 nga haligi og sukaranan sa kamatuoran ng iglesia. So dili to angay tuhuan tong giingon ni San Pablo nga haligi og sukaranan sa kamatuoran ang iglesia nga gisugdan ni Kristo, kay naa man day panahon nga wa na kapadayon kay nagtudlo na og sayop. Ang mga apostol gatudlo pag insakto din pagkamatay sa mga apostol, ang nipadayon wa na katudlog insakto. Mo man na inyong teaching, di ba? Sa ato pa ang Holy Spirit di ay insakto pa panahon sa mga apostol. Pagpadayon kay gapadayon man ang grupo, wa na katudlog insakto ang Holy Spirit. Wa na kagiya sa ato pa taman ra daes mga apostol. Dili na siya maogyod kay mo contradict na sa gipasabot ni Kristo sa Mateo 28:19-20 nga ang pag-uban ni Kristo sa iglesia padayon. So padili maputol kay nasa Lucas 1:33 magpadayon ang iglesia ni Kristong tinuod, dili ang iglesia ni Kristo ni manalo. Okay, so atong ipadayon sa ni iyang video mga igsoon. Pagkatao ay ito po, titingnan natin para hindi po magdaramdam ating kaibigan. Juan 1:1 nga sa sinugdan gihisgutan nga diha na ang pulong nga kauban sa Dios. Muni ang verse nga gigamit ni Silbert nga matod niya nga naa po daghan siyang bersikulo o mayroon daw siyang maraming mga talata na nagpapatunay na si Kristo daw ay Diyos na nagkatawang tao. Sa Bisaya pa, Diyos na nagpakatao. Naa ka ha? Tanawon daw nato ha. Taglo na to ha. Si Kristo Diyos nga nagpakatao. Ito, basahin natin ha. Ayan po. Huwag nating dagdagan, hindi natin bawasan, at hindi natin gawa ng konklusyon. Basahin lang natin at magtatanong tayo. Nang pasimula, siya ang berbo. At ang berbo ay sumasa Diyos. At ang berbo ay Diyos. Tanong ko sa inyo mga mahal naming kaibigan, magtatanong na kami, mayroon ba kayong nabasa o mayroon ba kayong narinig na binasa natin dito po sa nakikita ninyo sa screen na si Kristo Diyos na nagkatawang tao o Diyos na nagpakatao? Sa Bisaya, mayroon wala? O ito na lang. Okay. Tanawag yun sa niya pagtuis ang akong gipasabot ha. Bisag wala ko mag-ingon nga litra por litra mabasa ang pulong Kristo. Iyang gustong ipangitaon ang pulong Kristo sa bersikulo. Dili man na mao. Dili na mao akong gipasabot. Nganong niingon ko nga si Kristo, Dios nga nagpakatao. Tungod kay kanang birbo diha o pulong, mao man as Kristo. Unsa may prueba? Sa bersikulo 14. Kay kanang birbo diha iya mga ling gibasa, salamat nga iyang gibasa nga ang birbo o pulong Dios. Unya kung ilukso na sa bersikulo 14 kanang Dios diha nga pulong o birbo nagpakatao man na. So kinsa man ang birbo o pulong nga Dios nga nagpakatao? Si Kristo. Sa to pa na di Dios nga nagpakatao. Mao na si Kristo. Wala ko moingon nga litra por litra mabasa gyud ang pulong Kristo diha. No? Sabton. So wala din niya gisabot. kay mawala man gid sa iyang hunahuna ng Kristo diha. So wala niya gisabot. O dili lang gid mo sabot. Kay kung mo sabot, magkatoliko man o mobalik mas katoliko, di ba? Bisag kamo mga igsoon, basahan ninyo na inyong Biblia. Kamo gibasa, basahan ng Juan 1:14. Di ba? Kanang birbo diha gipasabot nga kauban na sa Dios. Nang pasimula siya ang birbo at ang birbo sana at sa ning tanawon bi. At sa ning ipadayon dayto. Meron ba kayong nakita o nabasa ditong terminong Kristo? Meron wala? Wala. Malinaw ang nakasulat. Nang pasimula, siya ang berbo. Wala tayong nabasa dito na nang pasimula ay Kristo. Ayan. Itong salin na ginamit natin, no? Hindi naman sa ating salin yan, no? Ito pa, sa dos.
Tingnan natin kasi sabi ni Silbert Dunduyan, no, iniiwasan daw natin yung argumento nila. Sa talatang 2, ito rin isa sa ginamit. Ito rin ang pasimulay suma sa Diyos. O, mayroon kayong nabasa. Kristo, Diyos na. Okay, ako na tong gitubag. Ako lang usbon ha. Wala ko moingon nga mabasa ang pulong Kristo diha. Ang akong pag-ingon nga Kristo na tungod kay maoy gipasabot, gi-implied. Nganong gi-implied si Kristo anang pulong diha nga Dios o berbo nga Dios? Kay kung mulukso ta sa 14, mo man na ang nagpakatao o nahimong tao. Mo ni akong pasabot. Na kung gusto siya ka ng litra por litra, muadto ta sa paraphrasing translation sa protestante nga translation sa Biblia kadtong Tyndale o Living Bible, no? Nagbasa man siguro sila na, no? Basahan ninyo sa Living Bible. Di ba gi-translate og Christ ang verbo diha. Diretso ba para masabtan din diretso? Okay? Christ nga Dios nga nagpakatao sa bersikulo 14. Okay, mo na. Pero bisag dili mabasa ng litra por litra ng Kristo diha, pero masabot naman. Kamo gani mga igsoon, basa mo ng Juan 1:1, di ba kanang berbo diha nga Dios sumala sa bersikulo 14, nagpakatao man na. So naa di ay Dios nga nagpakatao. Kinsa man ang Dios nga nagpakatao? Dili na ang Amahan, dili na ang Holy Spirit. Si Christ na, si Kristo, kay siya man ang Diyos nga nagpakatao. So bisag dili mabasa ang pulong Kristo diha, wa po gumuingon nga mabasa diha litra por litra. Ang akong pag-ingon balik-balik nga na mga teksto sa Biblia nga mabasa nga si Kristo Diyos nga nagpakatao, diretso naman na sa interpretation. By implication. Wa ko moingon litra por litra nga mabasa diha litra por litra. Pero masabot. Kay apil man ang masabot, na sa Nehemias 8:8 nga apil ang masabot. Pero kung dili mo sabot, diha ra gyud taman. Diha ra gyud taman. Nya mga igsoon mo ni siya'y bersikulo nga nagpamatuod nga sakto ang interpretation sa Katoliko sa Henesis 1:26 nga ang kauban sa Dios Amahan sa paglalang sa tao ang berbo. Kana nagisgot mo nagsinugdanan nagisgot mo nagsinugdanan nang pasimula siya ang berbo. Ni ikauban sa Amahan, at ang berbo sumas sa Dios, ay sumas sa Dios. At ang berbo ay Dios. Duha na ka person dihang gipasabot. Dili na siya berbong ordinaryo, mo manggaling gi-capitalize, di ba? Persona na, no? Nya maklaro gyud sa bersikulo 14, no, atong ipadayon ni iyang video, no, mga igsoon. Nagpakatao o nagkatawang tao? O wala? Sa 3 baka? O wala. Kristo Diyos nga nagpakatao. Kristo Diyos na nagkatawang tao. Sa 6, sa 7, Kristo Diyos na nagkatawang tao. Okay, gibasa niya ubang mga bersikulo. Wa man to giapil nako. Ang akong gibutang dito sa katong gi-comment nako nga iyang gibasa. Juan 1 bersikulo 1 ug 2 then lukso din sa 14. Okay, naman dito akong gipasabot nga ang berbo o pulong nga Dios nga kauban sa Amahan sa bersikulo 14 lukso, dapat mo lukso na siya, no? Kay mo man naman dito gipasabot nga mo na ay Dios nga nagpakatao. Na kinsa man ang Dios nga nagpakatao, si Kristo man na, dili man ang Amahan, dili man ang Holy Spirit. So naa di ay Dios nga si Kristo nga nagpakatao. Pero wala akong maingon nga litra por litra mabasa ang pulong Kristo dito. Pero sa Living Bible mabasa gyud. Kay gidritso man pag-translate og Christ. Wa naman giingon nga pulong or berbo. Kay balo na din ta maingon din na sila sayop na nga hubad. Mahimo tingaling sayop kung ibase sa unsay original. Pero kung ibase sa implication, dili sayop ang Living Bible. Mauna. Ako na lang din ng hisgutan daan kay basig mo ingon sila ba kay ako nang gikutlo ang Living Bible, no?
Basahan ninyo kamong mga nagminaw aning o nagtan-aw aning nga video. Basahan ninyo ang Living Bible Translation. Kung wala mo ana nga Biblia, i-search ninyo sa Google, no? Ang Bible Hub na o unsa nang website diha sa internet nga daghang hubad translation, i-search lang nimo Bible Gateway, no? Bible Gateway. I-search ninyo sa Bible Gateway. Dayon pangitaan ninyo ng Living Bible. Dayon pangitaan ninyo ang John chapter 1 verse 1. Tanawa, di ba? Litra por litra gyud diha nga kanang berbo diha gi-translate jud og Christ, si Kristo nga Dios. Pero bisag dili kanang Living Bible mo atong basahon, bisag pulong o berbo, dayon giklaro man nga Dios. Then sa bersikulo 14, nagpakatao, unahimong tao. So klaro. Kiwa may laing Diyos diha nga nagpakatao, alang-alang amahan nga wala man nagpakatao ang amahan. Alang-alang po ang Espiritu Santo nga wala man po nagpakatao ang Espiritu Santo. So sa tulo ka persona, ang pulong lang yun, ang berbo. Nga Diyos nagpakatao. Kinsa man na? Si Kristo. So mao na nga ang Diyos nga nagpakatao, si Kristo. So gipasabot. Wala akong mabasa nga litra por litra, ana nga hubad. Pero kung mangita siya og litra por litra, amo to Living Bible. Yan, dili po na ang i-disregard nila ng Living Bible kay ang mga iglesia ni Kristo mugamit maglain-laing hubad. Di ba? So to pa, okay ra mo gamit lain-laing hubad. Pero nakasiguro ko nga dili nila i-appeal ng Living Bible kung hisgutan ng Juan 1:1 kay klaro man gyud, litra por litra nga si Kristo Dios. Wala na i-translate og berbo o pulong. Gidretso gyud sa gipasabot. Ug moingon sila sayop man ng hubara unsa ang pagkasayop. Ibutang ta lang sayop kung ibase sa litra por litra nga pagka-translate, kay kasagaran yung translation kung mato ta sa Greek, berbo raman gyud o pulong. Pero kung mudagan tas bersikulo 14, mutunong mangyapon nga si Kristo ang gipasabot. Bisan pag ang translation sa Bible nimo pulong o berbo, the fact nga kanang berbo diha Dios, then nagpakatao, sumaw na ang Dios nga nagpakatao. Kinsa man ang Diyos nga nagpakatao, di ba, Kristo? So, bisan pag dili mabasa litra por litra ng pulong Kristo, siya ang gipasabot. Kay dili man ang amahan, dili po ang Holy Spirit. Dili po ikaw rong naminaw. Dili po sila tiguman daw. Di ba? Atong ipadayon niya video, hapit na ni Mohamed. Sa 8, Kristo Diyos na nagkatawang tao, wala pa rin. Kristo Diyos na nagkatawang tao, wala pa rin. Sa 11 hanggang sa 11. Hanggang sa 12, Kristo Diyos na nagkatawang tao. Okay, kurat kay sa rhetoric, no? Palamuti ba, arte-arte o sa pagtubag. Nawa man kung magkutlo ng 13-12 iyang gisayas. Katulad mang Juan 1:1 akong gikama dayon. Juan 1 bersikulo 1 das 2 then kama. But pasabot di na kamo padayon natong 3-4 mulukso kas 14. Gawas kung butang nako ang chapter 1 verse 1 then das hangtod sa 14. Pero akong gibutang ko dito Juan 1 bersikulo 1 dayon kama 14. Ana man to. But pasabot lukso. Kanang bersikulo 14 diha mo'y klaro kayo nga mag-connect ni Kristo. Kay kung ang translation sa Biblia nga imong basahon berbo o pulong, so wala giklarong Kristo diha. Pero asa man na maklaro nga si Kristo ang gipasabot anang pulong o berbo, nasa 14. Kay ang pulong nga Dios kuno o berbo nga Dios nagpakatao man na kinsa man na. Hindi. Dili lagi na amahan, dili po na Holy Spirit. Si Kristo ang ipasabot. So, insakto ang gitudlo sa Katoliko. Dapat lang, kay mo good ang gitukod ni Kristo.
Mo gud ang gigiyahan sa Holy Spirit, dili gud ang gisugdan ni Felix Manalo. Kay wa may record nga ang Holy Spirit ang gisugdan ni Felix Manalo gipadad-an og Holy Spirit. Wala, no? Ang gipadad-an og Holy Spirit kadtong gisugdan ni Kristo sa Jerusalem. So kato mo'y dili masayop. Pero kung kamo mo'y manudlo, moingon mo nga ang mga apostol wala pa nasipyat ang Holy Spirit o giya, kay sakto pa ang itudlo sa mga apostol. Pero ang mga sumusunod kuno sa mga apostol sa Manila ni Ignacio, Polycarp, mga obispo man na, no, nga Katoliko, moingon mo nga nasayop na sa to pa ang Holy Spirit, wala na kagiya nilang Polycarp o Ignacio. Kay niingon mo nasayop na tong mga sumusunod. Liman ka, blasphemy man na. Mo gali tuyo ni Kristo nga gipangayo niya sa amahan ng Holy Spirit nga mo'y mugiya mapadala sa iglesia. Kay kung tuwa na sa langit, naagihapay kasaligan nga mo guide sa iglesia para dili masayop og tudlo og official teaching. Kaya sa yun ninyong ingon nga na apostata, tibuok na talikod. Nga kanang pagtalikod diha ang gipasabot, kadto man ang mga sakop nga namiya, nitalikod o nitalikod, kadtong nigawas anang grupuha, mo to'y nitalikod, nagtudlo og binalitad. Dili itong existing ra diha, nagpadayon ra diha. Masaharo ko ninyo ng 1 Juan 2:18-19 nga naghisgot diha mga antikristo. Ang antikristo kuno katong nimiya sa tupag ipasapot nga nagpadayon day ang tinuod nga iglesia. Kay na may nibiya. Wa man giingon nga ang tanan nibiya. Di ba? So paltos gyud ng doktrina sa iglesia ni Kristo nga total apostasy. Kay ang gipasabot sa Biblia nga ma-apostasy, ang bahin raman, ang part raman katong namiya sa original nga grupo. Kay ang grupo magpadayon man, Lucas 1:33. Okay. So atong ipadayon ni ang video, hapit na ni mahuman, mga igsoon. Baka dito sa 14. Ito yung isa sa ginamit niya, tingnan natin. At pansinin ninyo mabuti ha, ang sinasabi niya si Kristo daw, Diyos nga nagpakatao. Marami daw talata, daghan daw niya, iniiwasan daw natin yon. Tingnan natin. 14. At nagkatawang tao ang Kristo na Diyos na nakasulat? Ano nakasulat? At nagkatawang tao ang Berbo at tumatahan sa gitna natin at nakita namin. Oh, klaro. So gibasa niya ang 14 o tanawa na sa screen mo. Nagkatawang tao ang Berbo. Then ang iyang style wala kuno diha ang litra por litra nga Kristo. Wala bitaw amo ko mingon makita ng pulong Kristo diha. Kay implication man na gipasabot man ana kay kisa man ang Berbo diha, kisa man ang pulong gipasabot diba si Kristo. O katong sa bersikulo 1 sa chapter 1 sa John, giingon man dito nga ang Berbo Dios. Kamo mga igsoon, basahan ninyo ang ugbalik tong Juan 1:1. Diba sa Juan 1:1 ang pulong o Berbo Dios. Dayon sa bersikulo 14 klaro kayo sa screen, no? Salamat nga iyang gipakita sa screen. Ang Berbo timani nga kanang Berbo Dios. Kung nakalimot mo, basahan niyo balik tong Juan 1:1 kung nagdugaw mo og libro diha o Biblia. Kamong mga nagtan-aw ni nga video ron, kung wala mo kabasa, wala mo kahibaloan na, ukba ng inyong Biblia, Juan 1:1, kung wa ninyo maklaro ganina, no? Kanang Berbo diha o pulong Dios. Usbon ako ang sitas, Juan 1:1. Dayon diri kini na sa screen, kana kunong Berbo nga Dios, asa na to mahibaw-an nga Dios dito sa bersikulo 1. Ang Berbo Dios. Sumala sa bersikulo 14, unsa man ang Berbo nga Dios? Nagkatawang tao o nahimong tao. Depende na sa translation. So klaro, kinsa man ang Dios
nga berbo nga nagkatawang tao unahimong tao, di ba si Kristo? Dili ko niya pangita ag pulong Kristo diha kay interpretation man na. Kung gusto siya litra por litra, kadtong Living Bible Translation sa mga Protestante. So kamo pong mga viewers ron, tanawan ninyo sa Living Bible. Kung wala mo anang Biblia ha, na i-search ninyo sa Bible Gateway sa Google. Mabasa ninyo na. Sa sunod og high-tech na kayo ning akong presentation, ako nang ipakita ninyo. Karon wala na akong namaanda mo nang ako lang isulti ninyo. Okay. Atong ipalayo ning iyang video. Ang kanyang kaluwalhatian, na kaluwalhatian gaya ng sabugtong ng Ama na puspos ng biyaya at katotohanan. Ulit ang tanong ko sa inyo mga viewers namin at pati na kay Silbert Dunluyan. Meron ba tayong nabasa dito o naunawaan man lang sa 14 na Kristo Diyos na nagpakatao? Meron? Nangutan na siya. Salamat kay ningon po siya nga naabay masabot o naunawaan. Maulag ito. Kisa man tong berbo nga Diyos nga nagkatawang tao. Pangutanon ka na ako. Kinsa man tong berbo nga Diyos nga nagpakatao o nagkatawang tao. Kinsa man to? Ikaw, or ang Amahan, or ang Holy Spirit, dili kaklaroan ng Kristo. Wa may laing berbo o pulong nga Diyos nga nagkatawang tao o nahimong tao. Yan ang nasa versikulo 14. Si Kristo man na. Sige, atong ipadayon ni imong video. Wala. Wala tayong nabasa ditong Kristo. Edi anong nangyari? Wala lagi. Wa mo kung maingog mabasa diha litra por litra ang pulong Kristo. Kay interpretation naman na. Kung mangita kag litra por litra nga Kristo, adto basaha ang Living Bible. Kung mangita kag litra por litra nga Kristo na kanang berbo diha, basaha ang Living Bible. Kahibalo ko nga kasagarang hubad dili gidiretso og Kristo, berbo o pulong, kay mo man na ituwa sa Greek gibase. Pero kung gusto kag idiretso sa interpretation, adto sa Living Bible lagi. Okay, dito sa Living Bible, diretso gyud pagka-translate, di na i-interpret. Mao na kay kung kanang na ang hubad nga imong gipakita sa screen, kay balo kung anong kana mo imong kutloon. Kaya wa man giklaro diha nga Kristo. I-interpret pa man, sabton pa man. Pero kay balo man kaana nga sabton yun ang litra. Pero nga nung dili yun mo sabton. Nga klaro man ang berbo diha nga si Kristo. Asa maklaro nga si Kristo ng berbo diha? Sa versikulo 14. Kay siya man ang berbo o pulong nga Dios nga nagpakatao. Ay kuging na nga kanang pulong o berbo diha dili na Dios. Kay kung musupa ka na di basahag utro ng Juan 1:1. Ang berbo Dios, ang berbo ay Dios. Na? Dayon nagkatawang tao na naklaro man na. Kaysa man ang berbo diha nga Dios nga nagkatawang tao. Dili lagi na Amahan, dili po na Holy Spirit, dili na ako, dili po ikaw. Klaro kayo, wa gyud laing gipasabot ana. Nga nagkatawang tao o nahimong tao nga Dios, si Kristo na, dili yun na ang Ama. Kung ako lang nang gi-rhetoric lang na, no? Kaya mahilig man po kag-rhetoric. Okay, niawat lang ko nimo. Okay, nabang mga pakapin ba? Okay, para mapahimug-atan ang atong argumento. So atong ipadayon ning iyang video mga igsoon. Dinagdagan nila. Pero mayroon lang tayong tanong kay Brother Silbert. Itong nagkatawang tao, ito yung berbo. Nagkatawang tao ang berbo. Itong berbo na ito ay mayroon pong kaluwalhatian. Sabi dito, nakita namin ang kanyang kaluwalhatian. Itong berbo may kaluwalhatian. Ang kaluwalhatian ng berbo ay gaya ng bugtong ng Ama. Kung ang berbo ay Kristo na may kalagayang Diyos. Ito ha. Tuloy natin. Itong berbo na ito, nasabi ng mga dipensor Katoliko, ay Diyos na daw sa kalagayan at ito yun ang Kristo. Ito yun ang Kristo. Ang nangyari...
dili naman na ang ipangutanan nimo, imo man ang gibasa kang ganina katong sa verse 1 nga ang berbo Dios. Anong imo pa man ang ipangutana nga imo man ang gibasa o gikutlo sa Juan 1:1 nga ang berbo Dios? Anong imo pa mangutana pa makana? Okay. Dito mga kaibigan namin, no? Itong berbo na ito, mayroon po siyang kaluwalhatian. Mayroon po siyang kaluwalhatian. Na yung kaluwalhatian niya ay gaya ng sa bugtong na ama. Sino ngayon yung bugtong na ama na itong berbo ay ang kanyang kaluwalhatian gaya ng bugtong ng ama? Kung ang berbo ay Kristo na Diyos na, sino naman itong bugtong ng ama? Sino ngayon itong bugtong ng ama na itong berbo ay may kaluwalhatian gaya ng bugtong ng ama? Sabi nila itong berbo ang Kristo daw dito. Kristo daw ito na Diyos sa kanyang likas na kalagayan. Ito, sino naman itong bugtong ng ama? Silbert, hihintayin ko yung sagot po ninyo dito, ha? Hihintayin ko mga kaibigan, mga Defensor Katoliko. Yan ang gusto kong malaman kung sino yung bugtong ng ama kung sasabihin nyo na itong berbong ito ay Kristo na Diyos na sa kalagayan. Eto. No, hintayin ko yan. Okay, good morning. Okay. Wala kay ko kakuha atong punto niya. Mayang kagbugtong ng ama. Ama, lahi gid ang persona sa ama, lahi pod ang persona sa anak. Klaro man na, bisag sa Matthew 28:19. Mangita lang yun og kana bang asa siya makalusot. Mao lang to, katong ang issue na to ato nga nabay Dios nga nagpakatao. So maura to akong giingon nimo. Juan 1:14. Sa pagtapos, no, akong iklaro. Ang Juan 1:1 imong gibasa nga ang berbo kauban sa amahan. Mao man na ang gipasabot atong sa Genesis 1:26 kinsa ang kauban sa Dios Amahan sa paglalang sa kalibutan nga Dios may iyang gipasabot dili man na anghel kay creator man kay ang anghel dili man creator. Di ba? Juan 1:1 mao nay teksto nga klaro kayong gipasabot, mao na ang gipasabot sa Genesis 1:26 kung kinsay kauban sa Dios Amahan. Kay dili man usa ka persona ang Dios. Genesis 1:26 kinsa ang gipasabot sa Dios Amahan nga kauban niya kanang sa Juan 1:1. Ang berbo dili na berbo nga kanang nigawa sa baba, persona. Nganong persona? Tungod kay i-capitalize na dayon sa bersikulo 14 mao na ang nagpakatao, di ba, person? Dios nga nagpakatao. Then napay usa ka teksto kini tuki apo ni inig tubag nimo Juan 8:58. Okay, nag-ingon diha si Kristo, before Abraham I am. Unsa man nga I am, di ba, person? Before Abraham kono naa na siya. Unsa may iyang kahimtan ng anak, dili tao, kay before Abraham wala pa man siya nagpakatao. Juan 8:58 pa ko masayo pa na katong ningon si Kristo, before Abraham I am. Kung nasayo manggalig kog kutlo sa bersikulo, ako ra nang usbon sa sunod. Kay basig nalimot ko ba? Wa po ko gaanda mo Bible diri. Okay. Juan 8:58 ra gyud akong malitok. Kung nasayop ko, I stand corrected. Pero sigurado ko nga naa gyud na siya. Nga nag-ingon si Kristo, before Abraham I am. Unsa man ang I am, di ba, person? Before Abraham pa kuno. So existido na siya. Dios sa kahimtang, Juan 1:1. Away naman siya nahimong tao. Katong gianak siya ni Santa Maria. Okay. So, natubag na ako kining latigo o mandam. Dayon, atangan na po na ako imong video. Dayon, ato pong tubagon, no? At mayon ni kay aron makapaminaw gyud ang mga viewers nato both sides. Dili siya monolog lang, kay ang monolog usa ra man ka side, usa ra man ka po kanang usa ra man ka
nagpamatuod. Kay tubag-tubag man ta sa tupa both sides. So makapili gyud ang mga viewers na to sa asa sa duha ka side, dili usa lang ka side. Kay kung na ay ministro diha mamamahayag niya kamura pod maminaw niya, walay muatbang nga lain nga side na monolog ra man na. Mana ug na ay lain mamulong din, makatimbang-timbang og ayo ang mga viewers o mga magtan-aw. So hangtod sa sunod, no, kay nataas na kayo nato ni. Daghang salamat og sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.